May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Mga higala, kamusta? Sa makausapa, in behalf sa Association sa Goodland, usa ka non-profit nga organisasyon, sa tanang mga naminaw sa ato programa, sa kahanginan kining hisgot-hisgot, nag-aabi-abi kaninyo og maayong gabi. Laradamha, pampito na kini nato karon nga episode, no? O ikapito na kini nga Miyerkules, nga diin nagahisgot kita sa mga butang may kalabutan sa ato mga kinaiyahan. Kaning ato karon paghisgutan, lahi no, bali pagpa-recap ato sa una katong niaging Miyerkules, nagisgot kita kabahin sa yuta, kining pagpanag-iya sa mga tao o yuta, ilabi na nasulod sila sa giingon sa balaod nga 20 meters east monsoon. Unya sa katong miaging Miyerkules, gipasabot mismo sa atong gidapit nga abogada, ang abogada sa Oceana Philippines, sa ka-NGO, ang katungod sa mga mananagat sa paggamit sa yuta sa sulod sa 20 meters nga ginatawag east monsoon. Napakita dito katong miaging semana doon nakitay mga dinapit tulo ka tawo, ilabi na gyud katong duha nga sila ginahitabuan nga diin gikuhaan sila katungod sa paggamit sa maong daplin sa kadagatan. Ang problema ato kay ang pagsabot sa uban nga mga tag-iya sa maong yuta nga kay kumo ilaha kini, may katungod sila kung unsay dapat ilang pagabuhaton sa ilang yuta, walay may makabuot nila. Apan gipasabot ni Attorney Joy kato sa miagi, wala man sila ilugi no sa katungod nila sa yuta. Maulang nga sa ilang panag-iya, tagaan nila dakong katungod ulo na ang mga mananagat sa paggamit sa maong yuta. Gyud sa pagpasabot o sa paggamit sa yuta panalitan. Sa sulod sa 20 meters east monsoon, gipasabot mismo ni Attorney Joy nga walay mga struktura, buhaton diin makaali sa mga mananagat panalitan sa pagbara og mga sakayan, sa pagbuhat abi panalitan gabuwad ikaw og isda kay mao man ang imo ginabuhat, mamalitay ka mamukyaday, o panalitan manggusuay ka mo buwad ka sa imong guso. Walay katungod ang tag-iya sa yuta nga mobabag nimo sa paggamit sa maong lapihan, kay gitawag kini sa balaod nga for public use, no, government property. So ang ilabi na kay diri sa ato sa bantayan, gitawag pa kini ginagunita nato dili land title. So buti pasabot, dili ang ownership sa yuta, dili ikaw, kundi iya sa gobyerno, nag-abang lang ka, no? Ang sistema mo na nagunit ikaw og deklarasyon. Onya gipasabot po ni attorney mismo nga ang mga mangingisda aduna sila'y gikinahanglan mismo nga katungod diin kung unsa orasa sila magbara o unsa man ang paggamit nila sa yuta, basta may kalabutan ang sa ilang pangita isip mga mananagat. Nindot unta to nga ato ipadayon, no, pagisgot kay daghan ang ato ng mga nakaistorya nga diin nabitin sila, muwa sila matagbaw, no. Pero kay maulang ang Goodland nagabase kini sa katong mga available lamang nga oras sa mga tao nga atong dapiton tungod kay wala man kita nagabayad nila, no. Mga tanang-tanang kami diri voluntaryo. Ang katong na-interview nato nga abogada, voluntaryo sad siya sa pagpasabot, no. Karon do na napod kita gidapit nga voluntaryo sa pagpasabot sa mga butang nga diin may kalabutan usab sa ato nga balaod. So dili kita makasumpay diha ato kay mangutana pod kita kung kinsa na po'y laing abogado nga
pwede makapasabot nato sa maong tima kay may mga trabaho baya po na sila. So karong gabi una ang ato na pud gihangyo usa kini sa professor o magtutudlo sa University of the Philippines, Los Baños, no? O UP. Ang nga ani asa karon diri sa to personal mismo nga ato siya may kaistorya. Ang ato karon paghisimutan mao ang mga balaod o ordinansa sa kadagatan diri mismo sa ato bantayan. Kanos akin ni nagsugod unsa nga mga balaod ang mga gitawag na amend o buti pasabot nga gibuhat na kana tapos wala magustuhi giilisa na pod no wala na pod magustuhi giilisan so sa lakaw sa panahon may nakita sila nga may mga dili na aplikado ang maong mga balaod nga o ordinansa nga naa dira pananglitan lang ihatag na to ang usa kining ang pagpanag-iya sa lungsod sa dagat no katong sa una sa mga 1930s ang pagpanag-iya sa lungsod maoy 3 nautical miles lang no buti pasabot mga 5.56 kilometers ra ang gilapdon ang gidakon sa dagat gikan sa iyang lapyahan padung ato paunahan mora na yung gipanag-iyahan nga dagat sa lungsod apan samtang naglakaw na ang mga katuigan nakita nila nga murag dili kini haom na sa karong kapanahonan tungod sa mga nagkalailahi nga mga matang sa pagpangisda nga diin distroso na no but pasabot makaguba makadaot na sa kinayan ilam sa dagat didto hitungha ang balaod nga gipadak-an 15 kilometers na so buti pasabot gikan sa lapyahan no padung ito sa laod 15 kilometros no ang gilapdo na sa dagat nga dapat paginihan sa ato lungsod. Pero kini palapdan pag ang magpasabot kini ang ato karon gidapit no. Osmo nato usa sa ka professor o magtutudlo sa University of the Philippines sa Los Baños ato ihinabi karon si Sir Jonald Ango. Sir? Mayong gabi Sir John Ortega salamat sa imong pagpailayla. Salamat lahat sa Goodland sa pag-ibitar ninyo sa inyong programa nga Hiskot-Hiskot sa Goodland. O salamat sa higayon nga mapambit na ako nini nga ako na gamay nga research or pagtuon kalabutan sa mga ordinansa diri sa munisipyo sa Bantayan. Usa na itong imong gihisgotan nga pag-utro sang kadakuon sang municipal waters o kadagatan nga eksklusibo nga para sa lungsod sila ang magdumala kag paralat sa mga gagmayng managat. Kay kinala na gini namo karon masayran kay may napabaya karon nga mga ilabi ng mga tigulang nga nagpuyo karon sa Bantayan. Mo usahay ko nimo istorya mo insist sila nga dili man mauna kay mao man isa na pagpasabot sa mua. So murag di na sila pa mo adapt, di na sila mo dawat pa kun unsay mga kausaban tungkol sila una-una. Mo ito. So karon kay daghan kita mga mamiminaw ilabi na gid karon mga batan-on ug minapay mga mananagatsad nga nagapaminaw mas may karon nga pinaagi nimo masayra nila ang unsa man nga mga ordinance sa karon nga naa sa aton lungsod sa Bantayan aron sila mismo makahibaw sa kung unsay ilang dapat magabuhaton sa pagtuma niini nga posible managinatawag nga mga penalties no o yung nato mga preso o mga multa nga makalikay sila ni ana sad o makatabang sila pagpahibalo sa uban nga wala makahibaw ni ana aron nga ang tanan kami sa Goodland wala may nagapangandoy nga adunay usa ka tawo nga makita nato mapaslak sa sunod sa prisuhan ni usa ka tawo nga makuot sa iyang bulsa aron sa pagbayad sa iyang nabuhat nga salaod no sa ato mismo nga lungsod. So pinagi ni karon nga programa ha pasalamaton kami so mangayo kami nimo sa imong mga unsa may nasayran nimo kabahin sa mga ordinansa nato sa lungsod sa milabay na nga mga katuigan o hangtod sa karon. Sir? Ay, salamat. Bali, usay ni ka pagtuon kabahin sa kaagi sang munisipyo sang Bantayan sa ilang mga ordinansa kabahin sa dagat. Ang gitanaw naton dire kung nano ang mga pag-utro
sa mga ordinansa sukad pag 1935 ang pinakakaraan ng ordinansa nga ako nakitaan dito sa sa opisina sa Sangguniang Bayan Secretary. Sila man na naghipo sini nya gikutob lang na ako pagtuon sa 2006 kay naobserbahan ako medyo nagkagamay ang mga ordinansa na gibuhat pagsunod nga mga katuigan gikan dito pag 2006. Nya ang tumong gid sa pagtuon kay gisubay na ako ang pag-utro sa mga ordinansa sa bantayan sigon lat sa pag-utro sang nasudnon nga ordinansa nasudnon na balaod kay nganong ako ni siyang gitan-aw tungod kay ang Pilipinas usa man kita ka ining gitawag na unitary state o unitary form of government diin ang pagbuhat sang balaod or ang gahom sang gobyerno nanukad gayud sa nasyonal. Tanan nga buhaton sang lokal nga pangagamanan sang munisipyo pananglitan magsubay gyud kung nano ang gimando kag gitugot sang aton nasudnon nga gobyerno. Akong gitan-aw kung ang aton mga ordinansa ni sunod ba sa mga patakaran sa dagat nga gimando sang aton nasudnon nga gobyerno. O ara ko'y mga na-discoveran nga mga nindot sa akong tan-aw makaguol gamay sa base sa atong kasinatian nga mga bantayanon. Pero akong tan-aw makadasi gamay kanato nga mga nagpakabana sa dagat, sa mga mananagat na gyud gagmayng managat kay may mga gipangbuhat sa una nga mga balaod nga nindot unta mabalik nya katapusan makita lang naton diri ang pag-utro sang kinaiya sang Sangguniang Bayan or sang Municipal Council kung nano ang mga ordinansa nga ilagi pasar sa una ang Sangguniang Bayan sa una or Municipal Council sa una kag nano ang gipasar-sara makita naton nga may kautruan no ang kalidad sa Municipal Council sa una kag ang kalidad sa Municipal Council sara nya posible inganyo lat sa aton mga municipal council sara nga basin may makuha sila nga mga pananglitan or mga sumbanan sa mga mga konsehal sa una. Ang tumong sa pagtuon kay gisubay naton ang pag-utro sa mga fisheries ordinance sa munisipyo sang Bantayan sigon sa pag-utro lat sa National Fisheries Law. Yan na mga 1930s hangtod pag 2006. Ang uluhan gin ang title sa pagtuon kay atong imong basa kalina sa English nagsulti ni nga within 3 nautical miles to 15 kilometers. Ako na siya gigamit kay akong gipakita kung gaano pag-utro ang gahom sang munisipyo sa iya nga dagat nga sa una gamay lang nagkadako paglabay sa panahon. Pero di lang kabahin sa municipal waters ang gistoryahan diri kundi sa iban lat nga mga balaod. Pananglitan ang una nako naobserbaran sa municipal waters naton sugdan 1932 ang municipal waters ang lugar sa dagat kay ang dagat lapad man kay ni nagibahin na siya sang matawag naton deep sea fishing waters or inang gitawag sa nga commercial fishing waters o ang municipal waters. So duay nakabahin sang dagat. Ang sa deep sea or sa commercial fishing waters amo to ang mga panagat nga may mga barko nga 3 gross tons pataas ang or more than 3 gross tons 3.1 pataas ang gibugaton samtang ang mga 3 gross tons paubos ari diri sa municipal waters. So bahinay sila sang dagat tungod kay may disbintaha manggod kung sagulon sila lupigon gayud ang mga gagmayng mananagat. Amon to nga gitagaan sing lugar nga eksklusibo para sa gagmayng mananagat ang municipal waters. Pero dili nga na ang sinugdanan. Pero ako na sa lalakbitan. Una na nakon ihisgot ining bahin sa kadakuon. Kan umini na otro ining ang kadakuon sa municipal waters sa Bantayan. 1932 may balaod sa una Act 4003 panahon pa ni sa Commonwealth 1932 panahon pa sa Amerikano. Ang gisulti sa una ang municipal waters kuno kutob lang 3 nautical miles kung i-convert naton 5.56 kilometers gikan sa baybayon palahod. So kumpara sara medyo nipis lang gayud ang municipal waters. Amo ni ang lugar nga may gahom ang munisipyo kung nano ang buhaton dira nga mga panagat, nano ang mga lisensya ang hihatag, nano ang tugutan, nano ang balibaran sulod sa teritoryo nga municipal waters. Medyo gamay da, buot pasabot, gamay dalat ang gahom sa munisipyo adto nga panahon. 1932 adto
na nakalingkawas ang Pilipinas sa mga Amerikano, nakakuha natin ng kagawasan. 1976, may kabaguan sa kadakuon sa municipal waters. Gipadak-an gamay. Gikan sa 5.56 nahimo siya nga 7 kilometers. Nilapad-lapad, may paguminto kumpara sa mga siguro nitubo sa mga 1.44 kilometers. Ato noon kagamay da no, makita malina. Pero ang kilapdon din na siya. Kay dili mo do municipal waters ang pagsukod kalapdon lang kun dili hasta mat ang kalaba. Hasta ang pagtuyo kung nagkurbada ang isla. So dako gyapon ng area nga mahimo siya nga may gahom ang munisipyo ug may prioridad ang mga gagmayng managat. Pero mas matawag naton nga dako nga kadaugan sa mga gagmayng managat ang nahitabo pag 1991 pagpasar sang local government code. Din ang local government code na ang nagmando nga do kagamay man sina ato ni mo nga 15 kilometros. No, dira nadto ang kuan ang medyo labi ang isla sa Bantayan ug atong silingang lungsod sa Madre Dios, labi ang munisipyo sa Bantayan ug ang silingang lungsod sa Madre Dios nga may mga gitawag naton nga offshore islets tawag sina, mga gagmay nga isla mas nilapad pa gyud ang pangisdaan nga may otoridad ang munisipyo kung ano niya pagdumala ang ina nga pangisdaan panagatan kag may prioridad ang mga gagmayng managat. Sa didto pa to sa isgutanan sa kuan sa kada So, pag na sa utro sa 1991, no? 1991 nag-start. ni dako gid sa 1991 no. Sa laing bahin ang ako na obserbaran diri ang kung gaano pagtubo ang gawom sang munisipyo kay sara ato mangigilan no nga ang munisipyo, municipal government amo gid ang naaray kumpleto nga gahom sa pagdumala sa iyang kaugalingon nga municipal waters. So nano dira ang mga kaayuhan sa munisipyo na nano dira ang mga problema dapat tubagon natin sa munisipyo. Iyan natin na obligasyon. Nano ang mga yango mo sa mga managat responsibilidad sa munisipyo. Kag nano nga mga klase nga panagat ang tugutan kag dili tugutan sa munisipyo ina sigun sa kuan sa balaod kay although ang aton balaod gikan sa nasudnong gobyerno gitagaan may gahom ang mga munisipyo nga limitado lang pero may gahom sila basta should sa ilang teritoryo. Ingana. Lain nilang mga gahom sa nakita na akon kay gitugutan na gid sila 1930s pa 1930s gitugutan na sila nga maghatag sa mga lisensya. Lisensya kung nanong mga klase nga panagat ang buhaton dira. Daw pag ila siya nga ang atong munisipyo may gahom gigayan nga pwede siya maka hatag sa pagtugot sa usa ka klase nga panagat or hatagan niya ining mga gitawag nga mga fishing privileges pareha sa pagtukod sang punot didto pina mga 1930s 1950s aran nila siya may balaod na siya nga tagaan sa munisipyo og paagilat ina sa munisipyo nga makakuha sang kuan sang income kabahin sina. Pero lain ako na obserbaran damong higayon ang munisipyo ni subay gid sa nasudnon nga patakaran. Kaya mo manggid na ang resulta dito nga sa usa ka unitary state or unitary form of government din ang gahom ara gid sa national government nasudnon ni gobyerno. Ang tanan buhaton sa munisipyo mag-agad gayud sa nano ang gitugot sang national government. Ug sa mga ordinansa nga gibuhat sa munisipyo 1930s hangtod 2006 kasagaran nituman man sila. Kung nano ang gimando sa igbaw ilagi sunod among ilagi mong ordinansa say gani do i-copy paste na lang kung anong gisulti dito i-copy paste na lang diri sa ordinansa para sigurado gyud nga wala naton gi lapas ang mando sa nasudnon nga gobyerno. Pero depende sa pagtan-aw sa pero do may medyo positibo ang nahitabo kay kadamoy aray mga higayon nga naghimoy ordinansa ang munisipyo nga wa nasubay sa nasudnon nga gobyerno nasudnon nga balaod. Pero ang nakanindot lang, supak sila, pero ang nakanindot lang, ang ilang ibuhat ng ordinansa, nakaayos sa mga managat. Pananglitan. Bahin sa illegal nga panagat. Kay 1930s, itong Act 4003, ang Act 4003 ganyan, kaya amin na siya ang daw Fisheries Code at itong Commonwealth period. Kung sa pagkasara, daw amin ang aton 10654 or 8550, amo na siya. Sa una, 4003 atong nga panahon.
So amo gito nagdumala nano ang pwede buhaton sa dagat, tag nano ang ngayon protektahan sa dagat. Pero ang nakapait lang sa Act 4003, ang gibawal niya nga mga illegal nga buluhaton sa dagat kagamay da kayo. Ang iya gibawal una kay paggamit sa mga hilo. Sunod kay paggamit sa mga pabuto. Ikatulo, kinahanglan bantayan ang mga similya sa isda. O pasabot bawal ang mga buluhaton mga paagi sa pagpanagat na makadaot sa mga similya sa isda or mudakop sa mga similya sa isda nga way pagtugot. Lain nga illegal nga buluhaton nga lagi bantayan agi mando kay ang paglabay sa mga higko or mga basura ngadto sa dagat. Nya katapusan nga unta mag-establisar or magtakda o close season para sa mga klase sa isda, mga kinason ug lain pa nga mga mananap sa dagat. Kagamay da kayo sang iya gikuan gimando. Ang iba niya gistoryan kasagaran bahin sa paglisensya o sino ang mo proseso sina awan lang gipanghisgutan nila moron sa dokuan nga side ba administrative nga side. Meaning ang close season 1930s. Ara na nagmando na nga mag close season nga na. Pero bahin sa mga illegal nga lakang amo dadto ang gibawal sa dagat pagpaboto, paghilo, kag paggamit sang paglabay sa mga basura. Amo dang gikuan. Nya sa bantayan, nganong nisulti ako nga kuan nga ang bantayan kay nisupak sa nasudnon nga balaod kay nagbuhat sila mga ordinansa nga wa na subay sadto. Pero dumaayo siya. Kay una, ila gibawal ining estilo sang panagat nga manghadlok ng muhadlok sa dagat sa mga isda ba. Pananglitan ining tamba, lawid. Ang nasudnon nga balaod wa naghisgot nga bawal inang mga estilo sa panagat nga maghadlok. Sara, bawal na, di ba? Kay bawal makita sila, bawal na sara. Kaya na-discoverya na sa mga pagtuon nga may epekto na sa ecology. Pero sa una, wapi na, dili pa nga naka-abanti ang aton balaod sa kadagatan. Pero abanti ang Municipal Council sang bantayan. Either ang Municipal Council mismo ang abanti, 1935 pa, or ang mga tao ba ang abanti nga ni awhagid ang mga mananagat nga ni awhagid sa aton Municipal Council nga tagdain ninyo, buhatan ninyo. Kay bisan way kamanduan nga ibawal ang tamba, ang mga klase sa panagat niya papareha sa tamba, ibawal nila. Pero kay kwa man na sir, kay nakahinumdum ko ana siya. While abot sa natawag national law, ano ang every municipalities or cities nganong mo create gid sila o gitawag natong ordinances. Oo. Gipasabot ka na kaniadto katong pag-attend ko sa katong Osaka seminar katong pulverizing the law ni Professor sa Dean of UP din ato siya gi-explain niya nga ang ordinansa mao kini maghatag og puno kung unsay wala makita nimo sa nasyonal. Bali mo puno siya. Og ang ordinansa mao kini maghatag og pagpagaan sa mga fines o penalties nga anaa mismo sa national law apan kung depende ra pud sa mga kaso nga dili gid gitawag itong bugatid kaayo ibutan nato katong ingon nimong Sa tamba. nakapagdinamita ana siya. So kung sa national law siya pwede sa mga preso sa taas nga mga katuigan o magmulta sa ingon ani kadako. Pero sa ordinansa pwede niya mahingon nga mahatagan siya nga o sige pwede ra ka maura kini ang imong penalty pero sa sunod ingon ani lang imong dawaton. Sakto. O ana siya. So mo na sakto na sa imong giingon nga may kinalahian pero sa gihapon wala sa gihapon magsupak sa kwan sa ingon ni attorney ato sa din sa UP kay ingon niya nga ang importante nga ang balaod ang ordinansa bisan makita nimo og dili pero nausag yapon siya kay kung ang imong ordinansa ibutang nato magsupak kuno sa balaod automatic mawa man pibili ang imong ordinansa Balitaw nato maribok na siya masubay gid nato din na. Ang ako lang to gi-share kay unusual kay ba nga ikaw ikumpara naton sara nga sa present kasagaran gyud ang problema sara sa mga ordinansa
kulang ang lokal nga ordinansa, kulang da sa nasyonal. Aray demando ang nasyonal nga gi locally ina or gibuhat nga ordinansa sa lokal. Pero dili naman nakinanglan sulti nila kay unitary man ta. Basta may nasudno nga balaod, automatic bawal gyapon na sa lokal. Pero mas gwapo unta kung aray lokal nga version kay do imo man gi-localize, imo mas gipasabot ba sa mga tao ba kay pareha gud sini nang pero wa ni sa 1932 pero pag 1998 sa 8550 na wa dito nasulti nga bawal ang tamba. Ang isulti lang bawal ang pagpanghadlok sa isda. So ang gibuhat sang lokal nga ordinansa iya gitagahingan. Iya giklaro kung nanong minang mga panagat ang nanghadlok sa isda kay posible ba ang ibang nga lugar wa naggamit nagtawag sila panagat nga tamba lain pero nanghadlok gyapon sa isda busa bawal gyapon sila. Pero pag 1935 wa gyud din na wa gayud. So medyo dako adto nga kuan para sa akon dako adto nga achievement or daw nabuhat sa municipal council sa Bantayan. Daw sinyalis nga adto nga panahon either ang municipal council grabe sila ka sensitibo sa isyu sa dagat or ang mga tao naka-influensya gid sila sa mga konsehal nga tagdo ang ila problema sa dagat. Yan amo nga ako na obserbaran sa to nga kuan. Ug damo pa ilain nga gikuan gibuhat ang Bantayan sa to nga mga panahon 1935 pananglitan lain nga example 1952 ang sudsud wa pinagisgutan lad sa national nga nasudnon nga balaod bag-o naman ng sudsud gibawal ang kuan ng active sa active gear kag destructive sa seagrass nga mga pagi. Pero pag 1952 bisan way national law nga nagbawal naghimulat ang munisipyo sang ordinansa nga nagbawal sa sudsud. Sayo pa kayo gibawal nakahibaw na sila sa kadaot sang sudsud sa aton kadagatan 1952 pa. Medyo kan ba nang positibo para sa ako positibo ba nga kay baw na gid ng mga tao no basin sara medyo nakalimot lang kita sa mga rason nga nang dili gid na maayo buhaton nga mga klase sa panagat nga na nga kuan gani lat naghimo na lat sila kuan 1952 gyapon siguro niyo 1952 gyapon gibawal nila ang di lang ang pagpanguwa di lang ang pagpanginas kundi hasta pamaligya sang kasag nga juvenile or mga bata pa. Nya ang ila sukdanan sa una sang juvenile kay nauturga may sa kasamtangan sa una kay less than 2 inches. Sara dawari naman sa 4 siguro, less than 4. So sa una less than 2 inches juvenile na para sa aton ordinansa, bawal inakwaon ug bawal ibaligya. Mga kuan ba do abante kayo ang hunahuna sa aton municipal council sa una. Amo ako na obserbaran sa ini nga mga kuan. Hasta danggit aralat sila kuan, aralat sila 1989 mo ordinansa na nga nag-close season sa danggit. May close season sila. Di wa lang gisulti nga ang danggit bawal kwaon nga may bihod. Close season gid. Ang ila close season kay medyo di lang kay klaro pero amo man to ila nahibawan pa sa nga panahon kada first quarter sa kada buwan amo ang close season sang danggit. Medyo dili takdo sa aton sa nahibawan pero ara na sila effort nga protektahan ang danggit. Close season nga wa gibuhat sila sa kasamtangan nga ordinansa. Ara sa provision nga bawal ang pagkuha sang bidan nga danggit pero why close season ng aton kasamtangan nga ordinansa sa munisipyo sa Bantayan. Nalupigan sang karahan na kuan. Plano pa nila. Plano pa o. Kuan masurpresa ka ba sa mga gipangbuhat nilang ordinansa sa una? Sa dugay na kay 1978 bukakahan nga kasag gibawal ano pang lain ang mga pagi amo to sa ari pagin sa katapusan nga wa gyapon sa national law pero ila gyapon gibuhat sa municipal ordinance sa Bantayan 1977 gibawal nila nga ibaligya ang juvenile nga danggit isip fish meal. Ano gito ang kumpletong ordinansa? Sakto. Dili ka pwede mo baligya sang danggit kay nauso mi ng fish meal sa una.
dili pwede ang danggit nga juvenile, walang nila gibutang ang sukod nga iparahimon siya nga fish meal, gibawal gid na 1977. Mga abanti kay nga pangunaw na kabahin sa konserbasyon sa mga atong kaisdaan, sa mga mananap sa kadagatan. Karaan na nga panahon. Oo, pakutalda ako. Na implementar ba ka na sa unang nga panahon, ano? Amo lang natangkuan, amo lang ang ako mong pagtuon, limitado lang siya sa mga ordinansa, wa gitan-aw kung nano ang aktual nga nahitabo gayod. Pero ang ako lang ganandri pagawas ang intensyon ba ang intensyon, ang kinaiya sang municipal council sa una nya doy kumpara naton sara. Kinalakbitan na magid na ako lang gisuma gaway. Para ko gibuhat diri sir nga pizza kag nano ang mga ordinansa nga kabahin sa dagat. Nya ang usa na akong naobserbaran nagkalapit ang panahon sara diri no mga 2005 to present, nagkagamay na ang mga ordinansa nga may kalabutan sa dagat nga gipasar sa aton munisipyo. Kumpara nimo sa una nga aray mga tuig nga tagtulo ka ordinansa ang ipasar bahin sa dagat, aray sa Gunson kada tuig may ordinansa ang ipasar sa dagat. Mao bitaw kay gihisgutan na sa usa ka senator katong panahon pag katong makaraan ng mga senador in time pa sa kanday Benigno Aquino kato kanday Nini Pimentel nga sila nga panahon kung mahimo kang usa ka politiko gina-consider nila nga ang imong pagserbisyo trabaho na wala sila sideline mo ingon niya karon lahi naman karon kay ang pagka kuani mo pagpangalagad mo dira sa usa kini sa gobyerno sideline na dili na siya gitanaw nga trabaho ana sa so may nagani kita ka istorya nga usa ka politiko nga ingon niya tuloy ko ninyo kay wa gyud koy kalibutan ani bahitungod sa kanang dagat pero gimo siya chairman o committee niya ang kabahin sa dagat nagkalisad kayo mga anak mga butanga ba. Pero para sa ako na council matong istorya municipal council, dili man ka kinahanglan eksperto sa imong komitiba kung dagat ba imong komitiba. Ang akon lang gid para sa akon ang ayan lang gid nga kinaiya para sa usa ka municipal council kaya municipal council member tigpanday biya sa mga palisiya sa mga ordinansa. So ang imong trabaho gid gipili ka mo representar ka sa mga tao. So ang imong buhaton ni representar ka man sa mga tao, imo ra gid buhaton sa imong inadlaw-adlaw nga trabaho isip municipal council member or konsehal. Mutana ka sa mga tao nanong ila gusto, ila problema. Kaya amoy nang imo sumahon, imo timbang-timbangon kay usay ang mga tao lain-lain man sa mga problema kag lain-lain sa mga gipangayo, panitan kabahin sa dagat. Imo timbang-timbangon, imo sumahon kag amoy nang imo isang-at diri sa sangguniang bayan. Na amoy ni ang mga yangungo sa mga tao, amoy nila gusto gipangayo, amoy ni ang aton ni ipasar nga ordinansa. Dili kinahanglan nga mananagat ka para makabuhat kasi na kinahanglan ka lang nga may duwanggan ka mamati, may mata ka nga mo tan-aw mo obserba sa ila kinabuhi, tagara kay kasing-kasing nga kuan nga may pagbati sa ila. Posible mo itong gibuhat sa mga una no. Nga kuan sila gama ang mga ordinansa. Posible. May posible kay ang ako na obserbaran sini tungod lat ini sang nagka-outro na nga kinaiya sang Bantayan, munisipyo sa Bantayan. Base sa una mong ang ordinansa sa katuig tagtulo. Bahin sa dagat ha. Usay naman duwa. Nya kada tulo ka tuig may ordinansa na sila nga buhaton. Ari ang mga lista sa ordinansa sir. Mga ordinansa akong gipanchika ng bahin sa dagat. Nya usay gani sir. Balik-balikon nila ang ordinansa. Ining ordinansa napasar nila sira pagka duwa ka tuig balikon nila pagpasar. Ang akong konklusyon sina, ang akong tanaw sina nga kuan kayo ng sa hunahuna sa mga aton mga konsehal primary gyud ng nauna gyud sa ila kabalakan sa ila gi concern sa ila gipakabanaan ang isyu sa dagat kay adto nga panahon manggod ang dagat
numero uno gid sa hunahuna kasing-kasing sa mga bantayanon. Kaso sa paglabay sa panahon, di ba naton makuan lahat, nautro naman ang kiniya sa bantayan gud. Ang dagat dili na gid ang number one nga source ng income sa mga tao nautro naman negosyo na turismo ngana. So ang nahitabo nagkalayo lang siya sa kasing-kasing sang municipal council. Dili na siya amo ang prioridad nila. Makita naton sa mga ordinansa nga ilagi pasalat. Damo yung mga ordinansa nga bahin sa medyo bag-o lang. Damo na yung ordinansa bahin sa turismo, MPA, ma-appeal gyapon. Amin may mga dagat gyapon nga ordinansa pero mga MPA ning ordinansa. Nya although dagat ang tumong sa MPA pero matawag lang naton nga tourism lat ang kuan ang nagduso sa mga tao Sa nga ato mag-MPA. maminaw, basta yung ilang pagdungugana, NPA. Ay MPA. Klaroon gin sa klaroon. Klaro nato. Kay, basta may sulala, nagkuhan na yung NPA di ang NPA na. So meaning, marine protected area, no? Ang dagat, doon na gihatag mismo nga balaod na diin pagapanalit dan siya. Oo. So MPA, no? Marine protected area. Asa pa, sir? Sa akong gisuma dire, amin ang naka-record yapon dire mga ordinansa pipila dire sa MPA kay bahin magyapon sa dagat. Pero di lang daga ang nagduso sa mga konsehal nga magbuhat sila mga patakaran sa MPA. Di lang ang dagat kay may turismo latin na siya nga kuan nga aspeto. So amo to nga medyo nagkagamay ang mga ordinansa kabahin sa dagat sara nga mga mas bago nga panahon tungod kay sa kasing-kasing sa mga mga konsehal ug sa kasing-kasing sa mga tao lat dili na gid number 1 ang dagat kay nautro na mangud ang kinabuhi sa bantayan ang mga segunda ikatulo na lang siya sa una-una kag kasing-kasing sa mga. Kay sa una ako di magikuton oray nga lumad nga taga-bantayan pero nangin popular o well known na ilhan ang bantayan tungod sa isda. Sa una. Kay bisan pag mga karaan sa una mga tao mo ari diri katong ingon nilang dagko nga mga batil o mga sakyan ng pangdagat mo ari diri para lang mamalit o mga buwad nag-isda kay damian gid kaayo, no? So dala sila diri o sa mga produkto nila dito exchange sa maong isda ng mga buwad nga isda. So mo nang nakita nga diin gitagaan gid o usa kini prioridad sa mga Sa una. magbabalaod sa lungsod ang dagat mismo, no? Bali panguna gid nga kwan tagaan o pagtagad. Kuan man gud ng mayoriya sa tagabantayan ang kinabuhi sadto nakasumpay sa dagat. Amo nga basta na gani bulsa ang maapektuhan mo kan ba yung tao mo tingog gid ba mo react siguro nireklamo din ng mga tao ang mga konsehal na mati so nibuhat din sila yung mga ordinansa atong nga panahon. Mayroon giniskutan sir bahin sa pagkautro sang ordinansa naton kabahin sa commercial fishing. Mayroon ipaambit sa aton mga tigpamati. Okay lang? Ang saman nga kuan commercial ang outro niya. Kuan bali pag atong sa 1932 sa Act 403 itong karaan nga fisheries code okay da ang commercial fishing musud sa municipal waters. Ato nga panahon 1930s hangtod 1932 to 39 ang commercial fishing pwede musud sa municipal waters. Dagko nga panagatan pwede na musud. Ang munisipyo dili siya amo ang maghatag sang lisensya sa commercial fishing. Ang maghatag sang lisensya ang kandiapon ang dilit man to Department sunod o Bureau of Fisheries. Pero respetaran sa munisipyo nga makasud gid ang commercial fishing sa municipal waters pag 1932 hangtod 1939. Pero pag 1939 gyutro may bag-o nga kuan balaod Commonwealth Act yapon daw amendment sa fisheries law sa panahon sa Commonwealth. Ilag gyutro ang commercial fishing licenses or mga panagatan nga may lisensya sa commercial dili na makapanagat should sa municipal waters. So mayo nga development para sa mga gagmay nga managat. Kaso tung gawas nun nakita 1975 gyutro ini nga patakaran. Amo na unta tuong nagjagan 1939 mga pila mga 40 ka tuig na lapit mga 40 ka tuig. Gyutro ng paggalit 1975 sa sinong kwan administrasyon 1975
Kay Boca siguro, no? Sino man? Presidente, Presidente Marcos. Presidente Marcos, panahon ni Presidente Marcos. Gyutro niya, gipasyod niya balik ang commercial sa municipal waters. May kuan, ay na to. Ang gihatag nga rason nga nung kinahanglan pasudlon balik ang commercial kay aring sotitri. Pasudlon sila sa panagat, pamilyar kasi ni Sir, pero kinahanglan managat lang sila sa mga lugar sa syud sang municipal waters nga dili mumabaw sa 7 fathoms or 7 kadupa. Makasyud sila pero kinahanglan sa mga lawom lang nga mga lugar diri sa municipal waters. Sunod kay ang ilang gihatag nga rason kay kinahanglan to para kay ang direksyon mangod sa gobyerno ato nga panahon inang gitawag nila nga fishery industrialization. Tung padagkuay gid sang to paparelat sa nga kinahanglan padakuon ang output sang dagat, padamuon ang madakpan nga mga isda kay para mas damo kita isda mabaligya nga pwede pa kita mag-export. Ato nga panahon amoy target pangandoy sa Pilipinas nga maka-export kita sa mga isda gikan sa Pilipinas. Kay dawkan pa kuno underutilize ang aton kadagatan. So para mas ma-utilize, kinahanglan pasundon nato ng commercial sa kuan. Do pareha sa nga mensahe kay ara man sa municipal waters ang medyo damo lat nga mga isda. Ayan na. Medyo damo inireklamo sa do amo nga ilagi otro gamay pero should gyapon. Ilan na lang gi kuan hay natong ilagi buhat nga kaotruhan. 1976 ilagi otro gamay kay damo may nang reklamo. Ang ilan na lang gisulti nga ang municipal waters again sini nga panahon kay 7 kilometers dili na 5.56 or 3 nautical miles. Pwede gyapon mo syud ang kuan ang mga dagkong nga panagatan sa municipal waters nga 7 kilometers. Pero ang presidente kung i-rekomendar sang secretary sa agriculture kung matag sing rekomendasyon, pwede niya iban ang commercial. Balighangyo sila nga iban balik ang commercial, dili ani na lang ato na ning obserbaran kung muhatag sa rekomendasyon ang Secretary of Agriculture nga Mr. President dili maayo ining atong gibuhat iban naton, so dira pa iban ang commercial. So do saad adto ang gibuhat sa ila ba nga amo kamo gitagad pero saad din namon ikon sa inyo ihatag. Nya gipakapinan pa gid nila ang secretary lat human sa recommendation sa Director of Fisheries, pwede mo tukod or mo establisar sang close season bisan diin sa Pilipinas, sa mga katubigan sa Pilipinas. Doon mo itong ila pang lubag-loob sa kwan sa mga tao nga nagreklamo nga. Sige lang, kay Boko nga, napiktahan ka mo kay sa una exclusive na ninyo sa mga gagmay managat, pero sige lang, kaya mo ni studyohan, iban namon basta mga tanong, makakita kami nga dili maayo ang tiyagan. O mag-close season kita. Nya kung ato na isumpay diri sa sa bantayan, nindot kayong nahitabo kay amon to nagsaad na ang presidente nga amon ni iban basta makita namon nga makadaot ini siya sa kinaiyahan, makadaot sa para sa conservation nga issue mapiktahan, iban na naton. Or mag-close season ba amo ang option nga yatag sila. Pero sa ato na ibawan ng mga ban gid lisod kay nabuhaton. So ang gibuhat na lang ang Ministry of Natural Resources, the Department of Natural Resources sa una, nag-issue sang FAO, Fisheries Administrative Order, number 131, adtong 1981. Imbis ban, ang iya gibuhat, nag-order siya close season sa laing-laing lugar sa Pilipinas. So, ining nga dagat, close season ini. Ining nga dagat, close season na. Do amin lagi paagi. Why ban pero close season lang? Ang close season kay mujagan lang sang 5 years. Pananglitan. Diri sa municipal water sa Cebu, nag-close season sila pag 1981. Buot pa sa buot, susunod sa 5 ka tuig, dili mahimong managat should sa 7 kilometers ng municipal water ang troll, porcine, kaglain pa nga klase nga mga commercial fishing gears. So, troll, porcine number 1, kagatong iban pa nga mga meaning 3.1 above nga mga sakayan. So, amo itong gimando sa national law, pinaagi sa FAO 131. Bawal na. Ang bantayan, nga medyo ang mga tao siguro, grabe na gito nakareklamo sa dito,
Nya ang mga konsehal gibundol na gid gi follow up, or posible may mga konsehal gid sa to nga may kuan ba may pagbati sa dagat or mga mananagat anak ba sa mananagat. Pag issue sa tong BIPAR ban 1981, action din sila. Issue din sila kuan ng municipal ordinance. Pero ang ilang gibuhat, ang sulti sa municipal ordinance, 5 years lang ang ban. Ang gibuhat sa munisipyo, 5 years ang ban sa kuan sa National law. national law. Ang gibuhat sa munisipyo, April 29, 1981. Pila lang kaadlaw? April 13 ang FAO, April 29, mga 16 lang kaadlaw, nag-issue din sila ordinance number 8. An ordinance prohibiting the operation of troll, porcine, and other forms of commercial fishing gears within 7 kilometers of the shoreline of the municipality of Bantayan. Wala ang sulti sing kuan close season. Giban sang Bantayan ang kuan ang mga commercial. Ang national law nagsulti nga close season ng 5 years ang Bantayan, adban ina 1981 adto. Kay posible tingali mao to ilang nakita nga mas applicable sa ato diri, no? Sa ato kadagatan. Oh. Pero kung na nang bawal adto ha ilagi buhat kay ang national law ba wabay nang isut sang ban nga dili man pwede ang municipal ordinance mubuhat sang provision nga gitugutan bubawal sang bulwaton nga gitugutan sa nasyonal, dili na pwede. Pero wagid na balaka ang munisipyo giban gid niya kay daw init na gid siguro kayo mga tao sining troll tag porcine sa una tong mga 1970s 80s ang mga niya kunay nang may kaisog ang municipal council nga muban sang commercial fishing nga ato ni kumpara sara tuwan sa kunari ako nag-record yan sir. Akong gimarkahan. Ining may mga marka, amoy ni ang mga ordinansa nga bahin sa dagat nga nagbawal. Nga dili man tanan ordinansa sa dagat bawal ang tumong kay ara may ordinansa nga bahin sa MPA, ordinansa nga bahin sa ng lisensya. Pero ini mga kwan gid ni do RA 10654 ba mga prohibitions ini siya nga ordinansa. 1935 nga nagbawal tamba kag lawit. Bawal. Pero pag abot diri sa mga 2005 na wala na kayo sa mga arilay duwa mga pagbawal. Ini daw ang pamulinaw ini siya, regulasyon sa pamulinaw fishing. Ari naman daw bahin ini sa inang pagkuha og baybay, beach sand. Amo na ako na obserbaran. So ang ako sa konklusyon nga daw dili na kay willing ang municipal council sa mo issue og mga prohibitive nga ordinance. Medyo kanan daw kuan na sila ba may pagduwa-duwa na sila nga kuan kay na ta sa mga prohibitive ordinance bugat gid na siya kan mga penalty ba na. Pero sa una way pagduwa-duwa ang mga municipal council 1930s 1970s 1980s ara gid sila mga prohibitive ordinance. Apil na dira ang CPER mga 1994 adtong CPER nga gibawal. Pero sa ordinansa lang atong istorya dira dili ang implementasyon sa ordinansa. Ayan, base na pigil sa oras, may oras ba or kuha na? So, nindot maganda siya kay ako sa katong tuig 1989 pag unang panahon nga diin nagtunog ba akong tiyo diri sa Bantayan. May mga naobserbahan ko kadunan may mga pagbawal, no? Mga usa kini mga ginabuhat dira sa mga kapulisan sa kadagatan. In fact, naka-appeal magani ko sa una kining ginagukod kami, no? Gabot lagi tiya og mga illegal. So may mga implementasyon ang ato mismo mga kapulisan sa una kabahin nga na. Ang lain sad nga ako na matikdan sad kay bisag mismo ang ato mismo balaod gi-devolve naman, no? So meaning gi-devolve ang national government naghatag na og mas dako nga katungod sa mga LGUs nga pagbuhat pagpanday og mga balaod may kalabutan kung unsay mas maayo para sa ilaha. So manang
kining sa local government code nga 1991 nga local government, makita na nimo ang mga changes diha, no? So kung nga nagitagaan sila katungod aron sila na mismo mao'y maghatag og mga gitawag aning para sa food and security sa mga nagapuyo sa iya mismo nga lungsod. So ana siya. So sa kinatibukan sa ato pagsabot sa imuhang gi-present sa karon, sir, ang usa ra gid ang tumong sa ato mismong kagamhanan mao mahatagan gyud og dako nga pagtagad ang atong sa kinaiyahan sa dagat sa lain sad aron ang mga katawan mangin duna sila gitawag naton malahutayon o sustainable nga kapanginabuhian, no? Para sa matag tao nga nagapuyo mismo kini gitawag naton mga mananagat. So bali usa may ang imong mga panghinapos nimo nga mahatag karon sa ato, sir, kay atong panahon marag happy na giman magabot kita sa atong katong gipangayo nga oras dire. Oh. Kuan, salamat kaya. Magpasalamat ako sa gayon. Isip pa na po siguro daw mensahe lang. Una, kay may MFARMC naman sara, ining Municipal Fisheries and Aquatic Resources Management Council, nga aray papel sa pagpanday sa balaod, nga ilang i-recommendar nga to sa Municipal Council. Ini nga pagtuon, itong akong gipang paambit nga mga na-discoverya na akon, daw ang tumong sa ito na makaikag unta sa ila or makaagni sa ila nga sa una nga mga karaan nga mga konseyo na buhat man ganyan to atong kuan ba mga ordinansa nga dumakita naton may kasing-kasing gyud sa kadagatan nga unta ang MFARMC sara magkakuwalat sila kuan daw kadasig nga kaya man nila sa una siguro mas maayo ato na sila tagaan sang mas dako nga pagtagad ng atong mga issue ba sa dagat kaysa ako nakita sara nga mga panahon mga 2 ka dekada na ang nilabay tiyagsa na nagig kayo ang mga ordinansa nga direkta gyud nga may kalabutan sa mga problema nga giatubang sa dagat. Ara man si mga ordinansa tong MPA maayo lat ina pero kulang da nga motubag sa tong damo pa nga mga kakuwangan nga angayon po unta tubagon para palahutay nato ang aton kinaiyahan diri ang aton pagpanagat diri sa isla sa Bantayan. Og sa aton ng municipal council at medyo ang Bantayan lain naman ang focus sa pero dapat ang tadi lang natin kalimtan gyapon nga importante kayo nga daw sumpay sa tinai sang isla sa Bantayan sang lungsod sa Bantayan ang panagat amo nga bisan sa kalambuan nga na kabut na sa Bantayan sara sa komersyo, sa turismo, sa pagnegosyo dili unta kalimtan ang gasa sa atong kadagatan nga amo gid na nagbuhi nagmatuto sa mga Bantayanon sukad pa sa una. Amo na to, sir. So, daghang salamat, Sir Gerald. So makita na to sa ato karon nga panahon nga may bag-o nga ordinansa karon ang munisipyo sa Bantayan. Og in fact usapa pud ko nini kay kanini ang kabayan pud ko sa MFARMC, no. May mga ordinansa kaniadto nga dili mo na makita sa karon mga ordinansa. So may mga kabaguhan, no. Pero posible kini sa lakaw sa panahon may base mapun-an kini, no, kay ang mga ordinansa pwede ra man nimo pun-an o pwede nimo kuwaan depende sa kung unsay applicable sa mao nga panahon. So daghang salamat sa ato karon nga panaghisgot og mao ni sa mga mananagat nga gikinahanglan gyud actually dili magid ingon gyud nga gikinahanglan gyud nga kamo ingon natong anhaon gyud, no, aron nga istoryahon ang usa ka mananagat sumala pa kinahanglan gyud nga sila gid mismo maoy mangitag og mga ideya o mahimo magad-ari sila diri kung kinsa mangutana sila mismo kung unsa man ang dapat nilang pagabuhaton. Pero sa ato lokal mismo nga government code itong 1999 nagisgot ito nga ang awareness o ang pagpahibaw nga kanunay o regular nga pagpahibaw sumala pa dapat buhaton kini mismo sa mga kagawad sa barangay. So minagi sila scheduling ibutan nato nga maghisgot sila mismo kabahin sa maong mga balaod. So buti pasabot ka dapat ang
mga barangay council o mga kagawad sa barangay dapat magtuon sila mismo sa kung unsa ang mga ananaa nga naa sa balaod o unsay ang mga ananaa sa ordinansa ug mao kato ilang ihisgot sa mga tao nga nagapuyo mismo sa ila mismo nga mga barangay. Pero muna usay makita nato nga watong ako ba mo nang giingon nga term ba nga gigamit sa presidente ba nga the law is only in a sheet of paper, no? So pwede ko na ni ilabay kung di na kinaraman dira sa papel meaning kung dili mo nabutangan ngipon ang balaod dili gid mo pa dapat naara gid sa basahon na samot tapod kung dili nimo basahon o sa anong pagkibaw. Pero diha lang gyud sa nga mo ni karon atong ang usa ka katuyuan sa Goodland Association, non-profit sa nga organisasyon, no? Dili kini sa usa ka NGO sumala sa pagpasabot sa uban. Ang katuyuan nga maoy kung sa posible hangtod daun sa kadako ang amo maitabang pagpahibaw sa mga katawan sa kung unsa ang mga naa sa mga balaod, unsa ang naa sa mga ordinansa, unsa ang posible pa nga maitabang alang sa kapanginabuhian sa mga tao sumala sa programa mismo sa atong nga kagamanan. So busa sa atong mga maminaw sa atong radyo sa atong programa Hisgot-Hisgot, hangtod sa sunod nato nga panag-uban puhon, no, maninguha kita nga makakita kita og mga importante kaayo nga mga pagahisgutan nga diin aplikado o no mapadapat nato sa ato mismo matag adlaw nga pagkinabuhi dinhi sa atong yutang gipuyan. Daghang salamat. Salamat. Inyong nabati ang mga hisgot-hisgot sa Goodland diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi.